Patay ang usa ka tawo dihang gipusil sa mga suspect nga sakay sa usa ka motorsiklo. Mangunguot nga mibiktima sa mga nanimba sa Pilgrim Center sa Basilica nadakpan. Mga hotels, pension house ug apartment sa dakbayan sa Sugbo fully booked na alang sa Fiesta Senior. Lisod ang pagkuha sa gidaganon sa mga adlaw sa klase kung ibalhin ang pagsugod ining ngadto sa bulan sa Setyembre. Dugang pagtuon gisugyot. Gitugyan sa gobernador ngadto sa provincial board ang paghukom sa pagbayad sa utang sa Kapitolyo sa mga kontraktor. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Human nakigtagbo ang kapulisan sa Muslim community dinhi sa Sugbo, ang transport sector na sab ang gitagbo nila kaganina kabahin silang preparasyon sa seguridad sa Sinulog. Gipahigayon ang panagtigom sa buhatan sa Police Regional Office 7 uban ang kapin 50 ka mga bus ug taxi operator sa Sugbo. Padayon sab ganang hatag sa informative foldable fans ang kapulisan ngadto sa publiko. Andrea Patenia, Sugin Limi. Gihangyo sa kapulisan ang mga operators nga pahimangnuan ng ilang mga drivers nga ma-report dayon kanila kung dunay kadudahang tawo nga musakay sa ilang mga units. Gipapilit sab sa ilang mga taxi ug buses kining mga stickers nga dunay hotline number sa kapulisan. Pangayon namo ang ilang cooperation or tabang sa pag-inform sa kapulisan, especially the CID and the ARTO, in case na dunay mga suspicious person na mo sakay sa ilang mga taxi or buses. Suportado kami sa ilang request mo nga sila sa kinahanglan sa muntabang nga kato mga tao nga medyo imong katahapan ikasulti mo sa ilang opisina haron madali ra madako. 100% amo ang pag-ayuda, amo ang pagtabang, amo ang pag-hatag ng sakto na informasyon. Laing hangyo sa mga pulis, mao nga buyagon ang mga abusadong drivers, hilabi na kadtong mga mupahimo sa mga turista ug deboto nga di taga Cebu. Bahad sa kapulisan nga di sila magpanuko sa pag-report ngadto sa LTFRB, kabahin sa mga taxi drivers nga mamili og pasahero ug di mo gamit sa ilang mga taxi meters. Giawhag sab nila nga ipaubos og balik ang ilang driver sa safety driving trainings aron malikay sa aksidente hilabi na karon nga tingsakay na sab tungod sa sinulog. Para ibaw sa ilang mga driver para mainundog na mag-drive yun o ganyan. Magtarong itong driver sa kapuso-puso. In kaso, simba ko madisgrasya na yung mamatyan, dili lang ang driver kung may wala kung pagminabuhian at ang operator mismo. Ug kun kagahapon ang mga tao sa terminal gipanghatagan sa kapulisan og mga informative foldable fans, kaganihang buntag ang mga sakop na sab sa Cebu City Police Office ang nanghatag niini sa Basilica Minore del Santo Niño. Amo ning gipanghatag no? Amo ning gipanghatag kani mga foldable fan para naali siya mga guide na siya mga wanted person sa atong lugar. Sa tanan nimo dako nagtatabang sa inyo. Oo, dako yun. Kung natin mga makita nila, labi na sa katong mga gipangita sa balaod ug ato ni mga tas abang atawan na mutawag nato sa lambe sa plan sa pulis. Gawa sa paypay nga dunay hulagway sa mga most wanted, gipang apud-apud sab kining flyers nga dunay safety tips alang sa publiko subay sa sinulog celebration. Lakip sa mga pahimangno mao ang pagsiguro nga nakalock ilang mga panimay kun biyaan ug di magdaog mga alahas sa mga pampublikong lugar.
Usa sa mga pahimangno sa PNP nga nakalatid ning maong flyer nga ilang gipang apod-apod karong buntag, mao nga kung mahimo di na lang gyud unta magdaog mga gagmayng bata kung musalmot sa mga kalihukan sa Sinulog 2014 nga dagsaunon gyud og daghang mga tawo. Apan kung di gyud kini malikayan, siguraduon nga tauran nila og name tags ang mga bata nga adunay contact number sa ilang mga ginikanan aron dali silang ma-identify ug mauli sa ilang mga kabanay in kaso og mga wagtang. Laing pahimangno sa kapulisan nga likayan ang paggamit sa mga smartphones kung moadto sa mga lugar nga daghang tawo. Nasayran nga kagahapon, mibaha ang mga check-ins ug Instagram photos sa mga mitambong sa unang adlaw sa Novena. Matud pa, di sayop nga mo-update sa mga social networking sites apan di unta magpatara kung mogamit sa mga gadgets. Lang po unta since makakuan mo guna sa kuan ma'am sa mga lugar sa mga kita opportunity. Andrea Patenia, News 5. Halos puno na ang tanang mga hotel sa Guwantang Kapuyan sa mga turista nga mutambong sa Sinulog Grand Parade. Nahibawan nga nitong Oktubre ug Nobyembre pa sila nakadawat og daghang reservations. Madinsabang, Suginlimi. Nagsugod nagka-fully book ang mga hotel, pension house ug apartel sa Dakbayan sa Sugbo. Sama ining pension house sa may downtown area. Niadtong Oktubre pa lang sa miaging tuig, nagpabook ang ilang guests alang sa Sinulog Grand Parade. Wa nila usba ang ilang rates ug wa sab sila mga promos alang sa ilang guests. Fully book na jud ni by October last year. Fully book na jud ang reservation. So karon daghan jud kay magpakiluoy nga dire na lang mabisag kuan isingit pero wa na jud by kuan pa July bayad na sila kuan one day for deposit. Kining usa ka inilang nga hotel sa uptown area mipahibaw nga sa ilang 413 ka mga room, wa na makaabot og usa ka gatos ang available rooms. Nobyembre pa nagsugod og pa-reserve ang mga turista nga motambong sa Sinulog. Duna sila mga promos ug activities nga giandam alang sa ilang mga guests. It is a package included. Okay. As we call it, Sinulog package. Okay. That's accommodation, food, and the activities. Malaumon ang mga patigayon sama sa mga hotel ug pension house business nga mas musaka pa ang ilang guests karong Sinulog Grand Parade bisan pa man sa mga nahitabo sa miaging tuig. Because now, December, that we're picking up the occupancy, and then January. January for the Sinulog. Mading Sabang, News 5. Inighuman sa Sinulog, laing atgan sa mga disboto sa Balaang Bata, ilabi na ang mga balikbayan mao ang pagsalmot sa Suroy-Suroy, Sugbo. Karong tuiga, 14 ka lungsod ug dakbayan sa Bagatang Sugbo ang suroyon sa mga turista. King Perez, Suginlimi. Aduna na'y ordinansa ang lalawigan sa Sugbo sa pagpahigayon sa Suroy-Suroy, Sugbo. Mao nga sama sa naandan, himuon kini matag Miyerkules liwas sa Sinulog. Sugod karong Enero 22 suruyon sa mga turistang balikbayan ang 14 ka mga lungsod ug dakbayan sa Bagatang Sugbo alang sa Southern Heritage Trail. Adunay 150 ka slots diin mukabat sa 7,000 ngadto sa 14,000 pesos ang registration sa mga moapil. Depende sa pilion nga package. So naninguha kita nga ma-institutionalize, meaning ma-continue nga bisag kinsa ang gobernador naagid na. Karong tuiga, lakip nga suruyon ang bukid sa Mantalungon sa lungsod sa Dalaget, nga na ilang vegetable basket of Cebu. Aron makaadto sila summer capital, hindot naman andan, I had the check, ako ni agtusat ko. Gikumpirmar sab sa provincial administrator nga dunay float ang Kapitolyo karong Sinulog Grand Parade ug Bangon Sugbo ang tema niini. Karon sad murag simple lang di man kaayo. Murag not in keeping with the time to have a very expensive float. But to me, it's also a sign of our effort to work with Cebu City. Laing gipahibaw ni Magpale nga di sila manakay ni Governor Junjun Davide sa Capitol Float. Doon na tingali mga empleyado, no? Tangan tingali ng mga tao diya. Pero for local officials, wala man. It's not in my nature. It's not in the nature of the governor either. King Perez, News 5. Bisan og namatay na ang original nga Sinulog dancer nga si Inday Titang Jula, pabiling buhi ang iyang gibilin nga tradisyon sa pagsinog.
Ryan Sorote, Suginlimi. Gitawag katong alabasyon kung ang tradisyonal nga pag-ampo alang kang Senyor Santo Niño nakabahin sa orihinal nga pagsinog. Inay nga isayaw ang imahen sa balaang bata, ibutang kini sa tubangan sa mga nagsinog isip halad. Wa na usab ang karaang stepping nga usa ka lakang paabante ug duha ka lakang paatras nga sayaw sa pag-ampo. Pipila lang kini sa mga tradisyon nga nagpabiling buhi tungod sa kinasingkasing nga pagpreserbar sa pamilyang Diola. She danced, she played the drums, she learned all these from her father. Bisan og mitaliwan na si Inday Tetang Diola tungod sa katigwangon, niadtong miaging tuig, gipadayon sa iyang pamilya o mga silingan ang mabulok kong tradisyon. Tradisyon na mo nga sinog sa aning Senyor Santo Niño, among ipadayon may tas bukit pa. Doon ay mga dancers ng mga bata. Doon na sa grupo sa mga hamtong. Usa ang choreographer nga si Vince sa mga karaang sinog dancers. Niadtong bata pa siya mo'y mibatbat sa alabasyon at tubangan sa Santo Niño. Pasab mawa ang kadasig ni Nanay Carol sa pagtudlo sa sinog. Ang butoy mo, imbes mo sakit atong tuhod, nawahamat. Dabi na yung makasayaw ko, pareha karon o nakasayaw ko. Guwang ako singot. Pasalamat ko sa Niño. Mga kapatid, dili nililim ako gibuhat karon, pero murag dream come true pa rin ako nga makasayaw ay uban nila og sa tradisyonal nga pagsinog. Karong umaabot na Piesta Senyor, sa labing unang higayon, magtapok ang tanang sinog dancers aron magpasalamat sa balaang bata. Karong umabot nga fluvial, naami sa Peruno tanan, gikan gyud sa mga katigwangan na mo hantod sa mga bata. So mag-merge mi tanan para mo pasalamat sa Senyor Santo Niño nga maayong lawas tanan. Karon ugma og latas sa tuigan, magpadayon kining simple nga tradisyon din nga sinulog para kay mabulo isip halad nato kang Senyor Santo Niño. Ryan Sorote, News 5.